diri atong mano koy ha. Sige, dira ta mano. Kisay una ako. Sige, ikaw una mano kaw. Sige, ako una. Bang! Tunga sa linya, first ko. How did you koy oy? First man. Siyempre, pito ka tuig na kung nagtumbalata. Swito na dyan ko'y kuana. Kuyawa din ni magtalent koy no. Bi ako na po'y mano bi, diri na po ka, swap na po ta. Sige, ako na po diya, be. Ikaw na po koy. Sige, ikaw na po mano, kuya. Layo kay itong hitaan, kuya. Ma-first diya po. Ani how kick ako na po. Dapat ma-first pa din mo ha. First dili ko. Ikaw di abal. Sige, ako na po. Sige, tanawin na ko diri mo ang kinitsan. Ako na po'y mano. First day ka ha? Bantay lang ka. Ako mag-person. Hala! Tikasan na mo kuya ay! Unsa tikasan? Naon man dyan na pagmano. Dili man. Imo mang gibatir akong pamato. Tikasan man kayo ka. Oh, ana man ako diskarte mo na para dili ka maabal. Sige, ako na lang abal. Tikasan na kay Nimoy. Sige, tara yung pamato oh. Me, dara, pamato na ako. Abayanas pag yun. Dahil kayo. Okay, sugdan na nato koy. Hindi kuya, magsugo na tayo kuya ako abal. Sige. Oh, bantay lang ka. Makaigo, karon di na kakadagan. Yati. Wala lang mo tira niya. Wala na, kakita naman dua nagdula. Yatis, maabal yung kuhani ba? Kuyawa sa mga way boto, tambulata bay. Wapil ko na, kidugan ako makadulaan ni ba? Abal, di karon. Say, wapil ako na bay. Apil ka? Oh. Kabalo di ka mandulaan eh. Oh, ako? Sos, kabalo kay kuhan ako MVP ko na sana, palarong pang bansa. MVP? Unsa man pay meaning sa MVP bi kanang sa tuwang balata? Oh, siyempre, most valuable player. Patak ka! Basi most batsoy player siguro. Sos, may ilang ranarong ko kung 15 na batay sa tunduha. Sabi tayo mabatsoy. Yes, Kuya, may interest yan dyan kuya. Uy, mapil si Anjo. Sini, luwas ka bay. Papil ako Sige, paapilo na to kuya. Alin na dari kasi yan abal. Sige koy, bahawo na to na atong batso yun. Ano yan? Ikaw una tira, taro nga ha. Ato di siyang batso yun. Sige, try. Ako na. Atay, wak man kakaigo. Laman, ikaw na koy. Yati na igo dyan o. Ara, bargit. Kuhaan sila kuya. Sus, takadagan dyan mga way buot o. Kanyo ka lang dyan. Wala ka na ko, may tiguang lumanggot. Batsoy na ka Jo, batsoy na ka. De, tira na po me. Kaya pa di mo, Jo? Kaya sabi, marukal ka si mga kaya duha mo ka buok. Ayaw, inam, undang ka. Undang parot ba Jo? Bulanan ka na mo ron. Hindi ka mo undang, nalakay ko on. Kadali lang ha. Ang sa katungkaw ni Anjo ko no? Kasi magsapatos siya kuya para kusog sa madaga, madakop sa ato ah. Mo gani, tabot niya nga to. Ay, sige. Sige. Karon, tirahin nyo ni, matumba pa ninyo ni. Nakuha na ko yoy. Yatay, mangundang na miya, di mo na matumba. Undang listing kayo, pambukbukon ka mo. Pabalusa ko ninyo. Mubalas pa daw siya koy. Gani kuya no, dili pa na matumba. Bukat kinagayaw niya sa may plano na ito ni koy, mambukbuk man siya. Ipat, tagatati ba? Koy! Yate, gini mga bataan nyo, kumabalusa oh.